Abundia Butad, usa ka corn farmer sa Barangay Lao. Usa ko ka beneficiaryo sa Corn Derby pinaagi sa DAID, DSWM, City Agriculture o sa LGU Ormoc. Nakabalo ko sa naay Corn Derby sa City Agriculture o sa Ormoc City Corn Cluster. Dako kaay ikatabang kanamo ang Corn Derby sa among panginabuhi. Kay ang abono na lang ang binhi, sir, dako na gyud kaayo na mong ikakuan. Pero ang karon nga mais, sir, diferensya ra gyud sa una. Dako og kalahian sa karon kay sa una, diferensya ra gyud kaayo ang pamaagi sa pagpananom namo og mais, sir, kay sa karon kanang itudling na lang yung walay spray ba gunahan ana lang. Karon, yes ma'am, nanagibag ang kuan. Karon, pagtanom nato, pagka pila ka adlaw, mag-abono, pag 25 ka adlaw, mag-spray na ka. Atong una, surko, magkuan pa, guna. Nangayo kong pasalamat sa Department of Agriculture, sa BSWM, City Agriculture Department sa LGU Ormoc, ilabi na sa ni Mayor Lucy Torres Gomez. Welcome to the city, welcome to the harvest, come and celebrate Ormoc City Corn Derby. Ako si Edmundo Maloon, taga Sitio Kapawa, Barangay Lunduni, Ormoc City. Usa ako ka Vice President sa among Ormoc City Corn Cluster. Dugay na ko na nananom og mais og daghan jud kayong mga pagsulay. Sa pagkaroon nakahibaw ko nabatian ako nga adunay programa ang DA Region Department Office ug ang City Agricultural Department Office kabahin sa Corn Derby. Nalipay ko nga naapil ko ani ug diin akong nahibaw-an ang mga bagong pamaagi sa pagpananom og mais. Sa pagkatinuod lang, sa miaging katuigan, daghang kaayong mga pagsuhay kanako. Pero bisan pa man, magmalambuon lang gihapon tungod sa mga ahensya sa gobyerno nga mitabang kanako. O gani kaning akong napundar karon nga balay og mga sakyanan gumikan ni sa akong pagpananom og mais. Kaning programa sa Corn Derby, dako kayog katabang kanamong mga mag-uuma. Busa akong ipasalamatan ang among mayor nga si Mayor Lucy Torres Gomez sa iyang makanunayong pagtabang kanamo o pagsuporta kanamong mga mag-uuma. Ug sa DA Region Department Office, daghang kaayong salamat sa inyong mga programa nga gipaabot diri kanamong mga mag-uuma taga Ormoc. Ug ang taga BSWM, daghang kaayong salamat sa inyong paghatag kanamo og mga inputs sama sa mga binhi sa mais ug mga abono. Ug labaw sa tanan, ang among head sa Corn Crop Development nga si Sir G. Silauron, daghang kaayong salamat, sir, sa imong pagpaningkamot nga miabot kani nga mga programa diri sa among mga mag-uuma dinhi sa Ormoc. Og daghang kay salamat, sir, og si Sir Edgar Apas sa among presidente sa among cluster. Nga si Edgar Apas, salamat kayo, sir, sa imong kakugihan sa paningkamot na mabuo kini nga mao nga cluster. Ug labaw sa tanan, akong gipasalamatan ang atong labang makagawong nga mao'y nagtabang yung kanatong tanan. Wala ta dinhi karon ug wala siya nagtabang kanato. Ug ang ako lang ikasulti, sa pagpanguma, gamay grado, kita sigurado. Ako si Ermi Serafika. Ako usa nagtanyag sa akong luna como farmer cooperator. Unas tanan, ako lang ihisgot gikan adtong 2024 ang ako yung unang pagtanom og mais. Kining
atol to kahibaw ko nga naay umaabot nga drought. Nagtanom ko og mais nga pero kabalo ko nga sa akong hunahuna unsay mahitabo unya sa akong tanom. So kini si Jesse nagsige ni og inspeksyon, sige og monitor kay mais lagi akong gitanom, nagsige og monitor og unsa nay dangatan sa akong mais nga tinghuaw man. Sa sige ng inspeksyon si Jesse nag-imbitar sa niya og taga-province og taga-region para matanaw nila unsay resulta o unsay mga damage sa akong gitanom nga mais. Nabalaka sila kay ngano ko nung nagtanom gihapon ko og mais nga kahibaw man ko nga tinghuaw. So ako silang gisultihan kini mahal ning eksperyensya akong gihimo pero gusto lang ko mahibaw may nang magsugod gyud sa tanan nga mga pamaagi o depende sa kondisyon sa panahon ug unsay dangatan sa usa ka mais nga tanom. Jess, unsa kaha og maghimo tag corn derby para sa syudad. Dili lang ni ingon para ako kundi para sa mga corn farmers sa tibuok city sa syudad. So nagplano mi mao nang namugna ning nga corn derby. So ako nagsalig ko niya nga unsay mga pamaagi in coordination sa regional DA office o provincial DA office o sa ato pong City Agriculture Office nga niadtong panahon na si JC may permi na akong kaatubang o nadasig po ko sa suporta ni Mayor Lucy Torres Gomez o ni Congressman Richard Gomez nga buhata o unsay maayo nimong gustong buhaton o para sa corn program sa siyudad sa Ormoc kay aron ma-replicate ni sa uban mga lungsod sa suod sa distrito dili lang kay ang siyudad sa Ormoc. Kanigong corn derby mahog nga dili ta magpataka, dili ta mohangad sa langit ug unsay atong iabono sa tiyempo sa pagtanom, dili ta mulingi sa atong mga silingan ug unsay ilang gitanom. So giapod-apod ni sa nila ni Jesse, sa team ni Jesse ug sa team sa region nga kani nga luna, kani nga area para ni sa corn seeds growers, no? Seed companies na asay uban luna nga para sa fertilizer companies, na ay luna para sa DA, na ay luna para sa BSWM. So nadasig ko kay kini dili lang ni para ako kundi sa tanani mag-uuma sa mais nga dili na ta magpataka, dili na ta magtagna-tagna ug unsay angay buhaton sa yuta o sa pagtanom o pamaagi sa pagtanom. Mugamit ta sa unsay pinakamaayo nga protokol gikan sa pag-atiman sa yuta, unsa nga klase nga binhi, unsa nga klase nga pag-abono, unsa nga klase nga mga insecticide ug unsa pay mga medisina nga kontra sa mga peste. So hinaot unta nga kaning atong Corn Derby Harvest Festival malampuson pag-ayo para sa tanan. Dako kog pasalamat sa atong pinanggang mayor, no? Mayor Lucy Torres Gomez ug ang City Agriculture Office nga nagpasiugda gyud ni aning Ormoc City Corn Derby ug ang suporta, dakong suporta sa DA Regional Office nga gipanguluhan ni Director Orais ug ang iyang corn focal person nga si Sir Lian ug ang Provincial Agriculture Office ug labi na ang BSWM, ang atong mga seed companies, ang atong mga fertilizer companies ug ang tanan nga mga corn farmers sa tibuok Ormoc ug mga kasigpit nga mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Daghang salamat sa paghatag ni ani nga oportunidad kini
matawag nato nga mahimo na ning game changer kaning atong gihimo nga Corn Derby ug ang atong umaabot nga Corn Harvest Festival. Daghang salamat.